Mayong buntag mga kaigsunan, mga kagilaan, sa kadakong pribilehiyo nga kita makapamalandong sa pulong sa Dios niini nga kabuntagon. Knowing God by experience. Atong dungagan ang atong pagkasayod kung saan Dios atong kinabuhi pinagi sa atong mga kasinatian. Matod pa sa ato ang Ginoong Hesukristo. No? Dire sa John 17 verse number 3. John chapter 17 verse number 3. Good morning sa tanan nga mga kaigsunan, mga kagilaan nato. Luzon, Visayas, ug Mindanao, bisan pa man sa mga dapit nga naabtan niining ato ang devotion. Ato ang teksto mabasa, makita diya sa John 17 verse number 3. Og kini mao ang kinabuhing dayon nga sila unta makaila kanimo ang bugtong tinuod nga Dios og ni Jesus Kristo kinsa imong gipadala. Now, ang bugtong paagi nga makaila ka sa Dios mao ang pagkabaton sa kinabuhing walay katapusan. No? Matod pa ni Christ, and this is life eternal, that they might know thee the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. So, ang bugtong paagi nga makaila kita sa Dios mao ang pagkabaton sa iyang kaluwasan. So, diha magsugod mga kaigsuonan, mga kagalaan, ang pagkaila nato sa Dios. Apan ang mensahe nato niini nga kabuntagon mao ang pagkaila pag-ayo sa Dios kung unsa o kinsa siya sa atong kinabuhi nga naglihok pinaagi sa atong mga kasinatian by experience. Okay? Now, kitang tanan nga mga tao ni ining kalibutan na daghan tang mga kasinatian sa kinabuhi. Daghan tang mga naagian, mga kasakit, mga kalipay, mga kagulanan, no? Daghan ta ni ana nga kasinatian mga kaigsunan. Unya mosugot tag sa dili kining mga kasinatian nga atong maagian or naagian apa kining mga kining maong kasinatian nga atong maagian ug naagian pwede kaayo nga gamiton sa Ginoo or atong magamit nga mas the more natong mailhan ang Dios mga kaigsunan. Apan sa dili pa di ay ato sa ning i-share kadali atong live kay limot ko da. Okay. Karat gamay na to ang audio. Mic check. Check mic test. Okay. Ato ta sa pagpamalandong mga kaigsunan, mga kagilaan, nining kabuntagon, no? Mana kog share atong live. So knowing God by experience.
Matod pa ni Jesus Christ that eternal life is knowing God. No? Including God, the Son, Jesus Christ. Jesus did not mean that eternal life is knowing about God. No? Wala maghisgot si Jesus Christ, wa siya magpasabot nga sa pag-ingon niya sa John, ako ganing pasayas pag-ayo mga kaigsunan. Kining sa John 17 verse number 3. Pag-ingon diya ni Christ nga, and this is life eternal, that they might know thee, the only true God. Wala magpasabot si Jesus Christ nga kini nga kinabuhi mao ang pagkaila nimo nato mahitungod sa Dios. Kundili ang iyang gisulti nga sila unta makaila kanimo. Personal gyud mga kaigsunan, mga kaigalaan, no? Now, daghan kaayong mga kasinatian nato sa atong kinabuhi ni ining kalibutana. Sahay di nato ma-recognize ang Dios. Siguro nagpasulabi ang kahadlok ang atong gibati ni anang panahona. No? Adunay mga titles, pangalan, no? Biblical names, titles, and descriptions of God identify how the men and women of the Bible personally came to know God. Mga kaigsunan, mga kailaan, adunay gitawag og biblical names, titles, and descriptions of God identify how the men and women of the Bible personally came to know God. Okay? I hope nga ato ning masabtan mga kaigsunan, mga kailaan. Ang mga katawhan kaniadtong panahon sa daang testamento, ang Dios mga kaigsunan, mga kailaan, nagpakita kanila, no? Sa lihok nga diin, maka-bless, no? Nakapatubo pag-ayo sa ilahang pagdaig, sa ilahang gining gitawag o spiritual life nila mga kaigsunan, no? The more sila nga nakasinati ni adto, the more sila nga nakaila sa Dios. Number 1, kining gitawag og si Abraham. Si Abraham, mga kaigsunan, mga kaigalaan, dili siya bag-o alang kanato. Dili na ko basahon ang kinatibuk-an sa sugilanon sa mao nga bersikulo. Kung imong pamalandungan ug basahon ang Genesis chapter 22 verse number 1 down to verse number 18. Okay? Genesis chapter 22 verse number 1 down to verse number 18. Diha nimo mabasa kung unsa ang gihimo sa Dios sa kinabuhi ni Abraham, no? Pinaagi sa iyang kasinatian, experience. Na unsa man nahitabo. Okay? Ang nahitabo mga kaigsunan, human siya mituo sa Dios, no? Gisuwayan siya sa Dios mga kaigsunan. Giingnan siya sa Dios nga, Abraham, ang imong bugtong anak nga si Isaac ihalad nganhi kanako. Okay? Unya, si Abraham, wa mo balibad. Okay? Sayo sa buntag, mibangon si Abraham, dala ang iyang duha or tulo ka ulipon, duha, ikatulo si Isaac. Mitanga sila dito sa bukid. Layo nga lugar ang ilang giadtuan. Dayon, nanguhag kahoy tong iyang mga ulipon. No, gitapok ang mga kahoy. Unya, andam na. Matod pa ni Isaac,
usa ka inosenteng bata nga nangutana siyang amahan, Amahan, andam naman ang kahoy. Unsa pa may kulang, asa man ang karnero, asa man ang hayop nga atong sunugon or atong ihalad. Unsay tubag ni Abraham? Mato pa ni Abraham, God will provide. Mao ni tubag ni Abraham, mga kaigsunan. Pero gituman gyud ni Abraham nga ihalad yun ang iyang bugtong anak nga sinunog, burn offering. Sa yunan kaniyana. Giplastar siya Isaac. Isaac, mga kaigsunan, gracias Ginoo. Po siya mo reklamo nung ingo kapag God will provide. Pero nga nung ako manoon ang gipatong dinhi sa lapad o bagang kahoy. Ako ba di ay ang ihalad? Ako lang yung basahon, mga kaigsunan, mga kaigilaan aron kining di ta masayop ba sa Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. Wa gyud mo reklamo ni si Isaac, naliwat gyud siyang amahan ba. Tanawa Genesis 22 verse number 7. Unya si Isaac misulti kang Abraham nga iyang amahan ug miingon, Amahan ko, ug siya mitubag aniya ko anak. Ug siya mingon aniya karon ang kalayo ug ang sugnod. Apan hain man ang nating karnero nga igahalad nga sinunog. Og mitubag si Abraham, ang Dios sa iyang kaugalingon magatagana sa nating karnero nga igahalad nga sinunog anak ko. Ubosa nagapadayon sila sa paglakaw nga nanagkuyog. Pag-abot sa verse 9, og miabot sila sa dapit nga giingon kaniya sa Dios. Si Abraham mipatindog dito usa ka halaran o gipaluna pagayo ang kahoy o gigapos niya si Isaac nga iyang anak ug iyang gipahimutang siya sa ibabaw sa sugnod. Uman miabot sila sa dapit. Ang dapit nga gisugo sa Dios asa siya maghimog halad nga sinunog, burnt offering. Plastar na ang kahoy. Karon gibutang niya ang iyang bugtong anak, mga kaigsunan, mga kaigilaan. Ang iyang bugtong anak gigapos. Tanaw na itong nireklamo ba? O gitoyhod ni Abraham ang iyang kamot o gikuha niya ang iyang punyal sa pagpatay sa iyang anak. Tiyaw mo na, mga kaigsunan. Tinud-anay gyud wa gyud mangumidya. No, pwede man nga mo obey si Abraham nga kanang alanganin ba? Ako lang nin tumanon pero sa kanang tinuod ba kanino nga i-provides Ginoo. Wala. Tinuod yun ang nahitabo iyag yung gigapos ang iyang bugtong anak aron dunggabon na, mga kaigsunan. Patio na niya kay burn offering good ang pagabuhaton ang gisugo sa Dios ngadto niya. Pero pag-abot sa verse number 11, og ang anghel sa Ginoo misinggit kaniya gikan sa mga langit nga nagaingon, Abraham, Abraham, og siya mitubag, ania ako. Og nagaingon, dili mo pagbakyawon ang imong kamot batok sa bata. Dili ka magbuhat kaniya bisan unsa. Og karon na ilako nga ikaw nahadlok sa Dios. Kay wala ka magdumili sa imong bugtong nga anak kanako. Mga kaigsunan, mga kaigilaan, mao ni ang kasinatian, experience ni Abraham. Si Abraham, mga kaigsunan, sa dihang gihalad niya ang iyang bugtong anak, tinuod yun nga iyang patyon, nganong wala man siya magpanagana, nganong wala man siya magduha-duha, nga iyang patyon ang iyang bugtong anak aron ihalad nga sinunog.
Tungod kay ang Dios maoy nagsugo niya. No? Kay kung ang nagsugo niya iyang silingan, iyahang isig katao, iyang asawa, di gyud siya mutuman. No, magduduha gyud ka kay ang nagsugo nimo imong isig katao. Pero diha nimo makita kung unsa ka obedient ni si Abraham sa pagtuman sa sugo sa Dios. Kay bisan gani ang paghalad, no? Bisan ang paghalad sa iyang bugtong anak, wa siya magduha-duha, wa siya mag-alanganin sa paghimo niini kay Dios ang nagsugo niya. Oh. Dios. Pag-ingon sa iyang anak, amahan, andam naman ang kahoy og sugnod. Hain man ang karnero. Unsay tubag ni Abraham, God will provide. Ang Dios ray bahala nga mutagbo niining atong ihalad. Pero wa ta kabalo ba sulod siya una-una. Kung di man mo provide ang Dios og mananap, ikaw gyud akong ihalad dong kay maoy gisugo sa Dios. Sugo wala magisulat diya pero ato lang pangagpas ba. Ingon nga amahan. No? Iyang gituman mga kaigsunan magkagalaan. Pero ang nakanindot sa dihang gipahigda na niyang anak, wa gyud masipyat si Abraham sa iyang pagsalig ug pagtuo sa Dios. Verse 13, unya gihat ni Abraham ang iyang mga mata ug mitan-aw ug ganiya karon ang usa ka karnero nga laki sa likod kansang mga sungay nagapos sa kasampinitan ug miadto ni Abraham ug gikuha niya ang karnero nga laki ug kini gihalad niya sa halad nga sinunog sa lili sa iyang anak, puli sa iyang anak. Verse number 14, o ginganlan ni Abraham kadtong dapita nga Jehovah Jireh, nga maoy ngalan hangtod karon sa bukid ni sa Dios igaandam kini. Jehovah Jireh. Ang meaning ni ana, God will provide. Okay? Gihinganlan ni Abraham ang mao nga bungtod, ang mao nga bukid, ang mao nga halaran nga Jehovah Jireh. Nga ang meaning, God will provide. Nganong ginganlan man niya Jehovah Jireh? Tungod kay iyang nasinati, na experience niya ang buhat, ang lihok sa Dios didtong dapita mga kaigsunan. Oh, dito niya nasinati kung unsa ang Dios nga mo provide puli sa kinabuhi sa bugtong anak ni Abraham. Dito niya mas nailhan ang Dios nga dili bakakon ang Dios nga mutagbo, mo provide sa atong mga panginahanglan. Di ba? Usahay mga kaigsunan, mga kagilaan. Puno na, mapuno sa kabalaka, mapuno sa kahadlok, mapuno sa di maayong pagbati ang atong kasing-kasing, gumikan sa mga kalisod, no? Gumikan sa mga sitwasyon nga diin, nagtuo ka nga dili itagbo sa Dios ang atong mga panginahanglan. Mahadlok na ka nga muampo kay basin og gihapon tubagon sa Ginoo. Pero sultihan tamo mga kaigsunan, mga kagalaan, sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Si Abraham, matod pa niya, God will provide. Pero ang iyang anak tuwa na sa halaran. Okay? Iyan na untang dunggabon. Duslako na unta niya kay kining gisugo gud siya sa Dios nga ihalad ang mao nga bata.
So sa ato pa mga kaigsunan, mga kagalaan, ang Dios dili bakakon nga mutagbo, wala siya mangumidya nga iyang i-provide ang atong mga panginahanglan sa atong kinabuhi. Matod pa sa Romans 8 verse number 22 or 32. Kuha ko masayop. Roma 8:32. Kung wala magdumili, kung wala magduha-duha ang amahan sa paghatag sa iyang bugtong anak, unsa pa kaha ang atong mga panginahanglan. No? Tiaw mo na ang gikinahanglan sa tao nga mao ang salvation, ang kaluwasan, wala magduha-duha ang amahan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak. O siya magduha na. Unsa pa kaha ang atong mga panginahanglan? Gisayunan kaniya na. Sa ato pa, kung wala siya magduha-duha sa pagpadala sa iyang bugtong anak, gibundak yun ko ng bugtong anak, unsa pa kaha ang imong gikinahanglan nga bugas, sudan, imong bayranan sa kuryente ug tubig, sa imong bayranan diya sa hospital, sa bayranan nimo sa imong mga loan, unsa pa kaha? No, usahay mga kaigsunan na kaminos ta sa buhat sa Dios or sa gahom sa Dios. No? Kung basahon yung bersikuloha mga kaigsunan. Romans chapter 8 verse number 32. Roma 8:32. Sa maayong balita, Biblia kung basahon, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Tiaw mo na. Wala magdumili ang amahan sa paghatag sa iyang bugtong anak aron pagyod mamatay. Aron pagyod mamatay. Maintag aron mabuhi, mamatay pagyod. No? Unsa pa kaha ang atong mga gikinahanglan, mga panginahanglan? So sa ato pa mga kaigsunan, mga kagalaan, di ta angay mabalaka pag-ayo sa atong mga panginahanglanon. Kay gi-provide gani sa Dios ang kaluwasan sa atong kalag nga ang kinabuhi ni Kristo maoy tugbang niini, maoy gibuhis niini. Sa pagkahaday ang atong mga panginahanglan. God will provide. Jehovah Jireh. Genesis 22 verse number 14. No? So, knowing God by experience. Sa dihang nasinati ni Abraham, kung unsa ang Dios nga mo provide sa iyang gikinahanglan ni adtong panahona, wala masipyat gitagbo gyud sa Dios. Bisan didto na nagungaw na sa kamatayon ang iyang anak, no? Andam na nga duslakon, dunggabon. Pero usa ka tingog mingon, Abraham, Abraham, Abraham. Ayaw ka na pagabuhata. Ngana sa imong anak. Okay? Paglingit ni Abraham, dunay karnero nga nasangit ang sungay didto sa kahoy. Didto na kaingon siya, God will provide. So tinuod gyud ay gamhanan gyud ay ang Dios
No? Mao na mga kaigsunan nga di gyud ta magduduha eh. Saligan lang gyud nato ang Dios. So dito mas nailhan ni Abraham ang Dios nga naa sa iyang kinabuhi. No, kita mga kaigsunan, dili ta inosente kung unsa kagamhanan ang Dios sa atong kinabuhi. Musugot tag sa dili, pila kahigayon nga naatas kawaladon. Pila kahigayon nga anaata sa kalisod. Pero matingala ka, hangtod karon buhi pa ka. Wala ka mamatay tungod sa kagutom. Wala ka mamatay tungod sa walay bugas. Gi-provide yun sa Ginoo. Problema lang nato magkaigsunan. Wala nato gipatubo ang ato ang pagsalig o pagtuo sa Ginoo. Mao nang paagiantag mga kasinatian, mga panghitabo aron mahimong kasinatian. Ang nahitabo nimo karon mahimo na siyang experience nimo ugma. Ang nahitabo nimo gahapon nahimo ng kasinatian nimo karon. Di ba? Gahapon grabe naglisod ko ginhawa. Pero karon wa nako gaginawa. Patay na di ay. Di na experience kay wa naman ka. No, ang ako ang point is ang gahapon nga nahitabo nimo kasinatian na to sa imong kinabuhi. Nahimo na tong experience sa imong kinabuhi. Okay? Kung nahitabo nimo kagahapon sa milabay nga bulan tuig nga anaa ka sa kawaladon unya karon anaa ka sa abundansya, mahimo na nimo ng testimony. Makaingon na ka nga, Lord, salamat Ginoo nga sa grabing kalisod nga akong naagian. Imog yung gitagbo, imog yung gi-provide ang akong gikinahanglan. Busa, salamat o Dios nga imong gipakita ang imong gahum sa akong kinabuhi. Pinaagi sa akong kasinatian, pinaagi sa imong pag-provide sa akong mga panginahanglan kagahapon or sa mga milabay nga mga adlaw. Okay? So, the Lord will provide. No? Ugma, ato ni siyang ipadayon, knowing God by experience. Number 1, the Lord will provide. Ugma, buntag mga kaigsunan, itugod sa Ginoo maka, okay, black ka mo kong sayo, ugma de. So, ayan ako, maka-live ko. Okay? Kining salamat sa mubo nga oras nga gihatag sa Ginoo, no? Sa tuang kinabuhi nga makapamalandong ta siya mga pulong. Nanginaot ko nga dunay mga nakuha nato nga pagtulunan sa iyahang mga pulong, mga kaigsunan niini nga kabuntagon. Unya atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios nga diin nakamata patakaron mga kaigsunan, gi-provide sa Dios ang atong bag-ong kabuntagon. Gi-provide sa Dios ang bag-ong kinabuhi. Every day, every morning, no, ingon ang Bible, we are new every morning. Great is thy faithfulness. No, Lamentation chapter 3. Wa ko masayo. So, matag buntag gi-provide sa Ginoo ang imong bag-ong kinabuhi. Sa pagkatulog nimo, wa gyud ka mahibalo nga buhi pa ka ini kabuntag. Pero gi-provide sa Dios ang kabag-os kinabuhi. Ang kabag-o sa pangunahuna, ang kabag-o sa atong mga commitment, gi-provide nas Ginoo. Higala igsuon kung nakadungog ka niini nga kabuntagon niini nga pulong sa Dios. Kung ikaw wala pa'y kasiguruhan sa imuhang kaluwasan, wa pa ka kasiguro kung naa ka na ba'y relasyon sa Dios, wala pa'y direksyon ang imong kinabuhi, way tumong, samok nga unahuna, gubot nga kasing-kasing, samok nga pamilya.
nagkinahanglan kag Dios. Nagkinahanglan ka sa iyang mga pulong nga mo'y mutudlo, mugiya, mubadlong sa imong kinabuhi. Paghimo og desisyon. Pamalandungi ang pulong sa Dios nga imong nadunggan karon. Igna ang Dios, Lord, usa ko kadautan nga tao. Makasasala ko nga tao, O Dios. Busa ako nagahangyo kanimo nga ikaw magapataliwala, magahari sa akong kasing-kasing. Hinulsuli ang imong mga sala higala igsoon. Hinulsuli. Ang kuna sa imong kaugalingon nga makasasala ka. Igna ang Dios ni ana. Kanabang honest ka nga musulti sa Ginoo nga makasasala kang dako at tubangan niya. Unya dawata siya ingon nga Dios og manluluwa sa imong kinabuhi. Kay maunay gisultis Biblia sa 1 John chapter 5 verse number 11 to 13. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mo dawat walay kinabuhing walay katapusan. So ang tao nga mituo og midawat ni Kristo nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. Og mao kanang paagiha nga ikaw makabaton og relasyon ngadto sa Dios. So kung naa na kay relasyon sa Dios, dili mahitabo nga dili niya i-provide ang imong mga panginahanglan. Tungod kay nahimo ka na niyang anak. Okay? So mga kaigsunan, mga kagalaan, dalaygon ang Dios sa iyang mga pulong niini nga kabuntagon. Okay? So salamat, no? Di lang ako basahon ang mga nag-comment, mga kaigsunan, kay napamang ko'y buluhaton god. Kining napakoy andamon, no? So salamat kayo. Unyang gabi makalive man ko by God's grace, no? Taas-taas matag oras dito lang ko mubasa og mga nag-comment, no? Kung namoy mga pangutana dito na i-andam sa tuang live unyang gabi. Okay? So mga kaigsonan, mga kagalaan, salamat sa oras inyong gigahin sa pakig-uban kanako sa pagpamalandong sa pulong sa Dios niini nga kabuntagon. Maghimo ta og closing prayer. Naghimo ko og opening prayer ganina offline. Pero mag-prayer ko online sa closing, mga kaigsunan. Let us pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, niini nga taknas kabuntagon. Salamat, Lord, sa imuhang mga mensahe, sa imong mga pulong, nga diin naghatag kanamo og dugang pagpahimangno. Dugang reminders, Ginoo, nga ikaw ang Dios nga among gisimba, gialagaran, nga puno sa gahom sa pagtagbo sa among mga panginahanglan. Salamat, Lord, sa imuhang kamaayo sa among kinabuhi. Taliwala sa among mga kasaypanan, kapakyasan, sa among kakulangon kanimo. Wala ka magkulang sa pag-provide sa among mga panginahanglan. Sama ni Abraham, nga diin sa dihang iyang gihalad or iyang ihalad ang iyang bugtong anak. Usa kadako nga gahom nga imong gipakita kaniya. Ang pagtagbo puli sa kinabuhi sa iyang anak, gamao ang karnero, Ginoo. Ug didto na sinati ni Abraham kung unsa ka nga Dios nga mutagbo sa mga panginahanglan namong mga kaanakan nimo. Busa salamat, O Dios, sa kinabuhi ni Abraham nga iya gyung gipakita ang iyang pagsalig, pagtuo nga na kanimo. Ug niresulta kini sa gahom nga naglihok sa iyang kinabuhi. Susamag paagi, O Dios, sa among mga kinabuhi. Sayod ka nga adunay mga kawaladon, kalisod, amuang nasinati ni ining kalibutana. Kawaladon sa physical,
kawaladon sa spiritual, financial, emotional, among giklaim karon nga kabuntagon o Dios, nga ikaw ang Dios nga mo provide niining among mga gikinahanglan. Nanginahanglan mi sa peace of mind, kalinaw sa pangunahuna, kalipay sa kasing-kasing, kahapsay sa panimalay, gikinahanglan namo kini Ginoo. Busa ikaw maga-provide sa among mga panginahanglan financial, nga among ibayad sa among mga balayranan, sa among mga gikinahanglan sa matag adlaw. Nagkinahanglan kami niini o Dios. Nagkinahanglan kami sa among naay mga butang nga among gikinahanglan o Dios. Ilabi na sa imong ministry. Busa kami nag-claim kanimo nga ikaw mo provide niini. O ihatag kanamo o Dios ang kasing-kasing nga andam nga mo paabot sa pagtubag nimo sa among mga giampuan o Dios. Sayod kami nga imo kining i-provide sa umaabot karon ugma or sa umaabot nga mga adlaw. Ang tanan dungog himaya imo lamang o Dios. Padayon kami pagampo alang sa mga nagapangitag trabaho. I-provide o Dios ang ilahang panginabuhian sa mga anaa sa balatian, ana sa hospital, ana ay mga maintenance sa ilahang mga balatian. Kami nag-aampo, Dios, nga ikaw mag-provide sa mga tambal nga ilahang gitake nga may mong instrumento alang sa ilang kaayuhan, Amahan. Busa, salamat Lord sa imuhang kamaayo sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios nga buhi nga amo ang gialagaran. Ang tanan among gipasalamatan sa pangalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen o amen. So mga kaigsunan, mga kagalaan, salamat sa oras nga inyohang gigahin sa pagiguban kanako. Nya pila ka tuig no? Pila ka tuig wa ko ka live sa buntag. Nya si tawagan ni tungod sa mga di kapugngan nga mga kakulian bitaw. Labi na niadto kong anak pag panganak sa kong asawa dito nagsugod nga wa ko ka live sa morning, sa gabi na lang kay lisod na alang kanako nga kanang mag-live itong buntag o niya kining si tawagan na bughat yata magasakit ang mga kaigsunan. So salamat sa Ginoo nga nabalik no ang ato ang programa sa buntag. Dugang commitment din ako sa Ginoo mga kaigsunan no kay naagyo sa kung kasing-kasing ang pagwali bitos buntag no sa pikas nga bahin devotion na pod nako kay basa matag mga bersikulo niya maka-share ta dito sa uban mga kaigsunan. Okay kay akong balikon man god ang buntag arita sa gitawag og devotion pagpamalandong unya sa gabi doctrinal mga kaigsunan aritas doktrina unya ibalik nako tong love, courtship and marriage no kay at least dili siya kuan ba sumol paminawon natay pagpamalandong sa tong kinabuhi personal naay para sa pamilya pang relasyon na apoy pang doktrina mga kaigsunan. So nang hinaot ko nga natay mga nakuha nga mga pagtulunan no dapat daghantang makatunan kaysa nahibaw-an no kining mga nahibaw-an nato atong i-apply sa atong kinabuhi aron mas daghantang makatunan gyud sa atong nahibaw-an. So, mga kaigsunan, mga kagalaan, manamili ito sa pagingon, hibalawang kamatuoran, kaya kamatuoran may muhatag kanimog kagawasan, ug hinumdumis kanunay nga sa tanang panahon o sa tanang higayon, ang Dios matinumanon o matinud-anon kayo sa atong makinabuhi. God bless, mayong buntag, to God be the glory.